Uhi ko nimo, pero kabalo ko sa akong kaugalingon nga bag-o ka nako gibuhian, kapila ti ka gipiling ipaglaban. Kay 'di ba? Ingon man kaha nila nga pag gihigugma nimong usa ka tawo, bisan unsay mahitabo, dili man kaha pwedeng mubuhi. Pero kahuna-huna ko ba? Pag mubuhi na ba, pasabot na ba ana nga wala na ko tinuod nga nahigugma? Basihan ba gyud sa tinuod nga gugma ang pagpakamartir sa usa ka tawo? Sayop na ba di ay nga pilion ang kaugalingon bag-o ang usa ka tawong dili man lang gani ko matagaan og importansya og saktong atensyon. Kinahanglan magyud magpakamartir una, bisan ang sukli ani akong kaugalingon na pud ang mawala. Tan-aw na ako, dili man sad. Dili man sayop ang pagpili sa akong kaugalingon, 'di ba? Kay dili man sad kumubuhi nimo walay saktong rason. Nakamata lang ko sakit nga kamatuuran, maong bisan sakit ug lisod, gipili na lang tikang buhian. Nibuhi ko dili tungod kay wala na tika gihigugma. Sa tinuod lang, love pagani gihapon tika. Love pagyud gihapon kaayo tika. Pero tan-aw na ako dili ni sakto pa. Kay alangan man og akong ipugos ang akong kaugalingon sa usa ka tawong dili ko kanunay mahatagan og importansya. Muangkon ko, naaman sud ko'y mga pagkulang nimo. Kay dili ko perpekto. Pero gibuhat naman ako tanan-tanan para nimo. Gibuhat nako halos tanan nga paagi para lang ang kita unta maayo. Gipili pagani tikang ipaglaban bisan sa mga giingon sa uban nga ngayon na gyud tikang buhian. Gipili na akong musalig sa gugma nimo, pero sayop ko. Kaya ang abihan nakong ang relasyon na kita ang nagsugod duha. Ako raman di ay ang naninguhang magpadayon pata. Ako raman di ay ang gustong magbadaugon tang duha. Dayon ikaw? Wala ra. Wala ra kay gibuhat. Unya karon, ako pa ang nakasala. Ako pang gibuhi ko sa imuha. Tubaga ra gord. Unsaon man kintahay tika ipaglaban kung ikaw ra mismo ang gatulod nako papalayo. Kapila nako sigig ingon nimo sa una nga gikapoy nako. Namasin nga basen di ay karon, ikaw na sadang magdala sa relasyon nato. Pero naa ba kay gibuhat? Wala, 'di ba? Gikinahanglan tika pero wala ka. Sa kapilang higayon nga gipili ka nako, nakatunan na akong bisan unsa pa di ay akong buhaton. Ihatag ko man ang akong kalibutan ron. Kung wala ra man sad kay pakialam og magpapiling kampante na lang, wala ra gyud gihapoy kapadulngan. Gusto ra na nako mahibal-an nimo nga bag-o ko ni abot aning desisyon na nga buhian ka. Kadaghan na akong gisulayan nga gunitan pagihapon ka. Pero ikaw mismo ang murag gusto nang mabuhi. Dili na nako kayang mugukod ug dili na nako kayang gunitan kag usog. Mao nga bisan og sakit ang buhian ka. Masakit gyud kung padayon pa kong mugunit sa paglaom nga basin maokay pa ta. Kung tan-aw nimo dili mao ang pagpili nako sa ako, wala na hoy pakialam. Kung tan-aw nimo ako ang sad-an, bahala na. Basta kabalo ko sa akong kaugalingon nga gibuhat nako ang tanan-tanan bag-o tika gipiling buhian. Maong sa tinuod lang, wala na ko'y gimahayat.